Kini nga ebanghelyo mga igsoon kanunay natong madungog ug nakadungog na usab kita og lain-lain nga pamalandong o pagpasabot niini. Karon akong ipaambit ninyo ang tradisyonal o kinaraan nga pagpasabot niini gikan sa pagtulun-an sa atong simbahan. Kini nga ebanghelyo mga igsoon labaw pa ni kaysa simple nga pag-ingon nato nga higugmao nato ang Dios, ang ato isig katao, ang ato bisan ang atong kaaway o mutabang kita sa nagkinahanglan. Kini siya naghulagway sa dako kaayo o laom nga misteryo sa atong kaluwasan. Ang tao nga nabiktima sa mga tulisan mao si Adan, ang unang nga nagrepresentar sa katawhan nga gibiktima sa yawa nga mao ang tulisan. Ang yawa uban sa iyang mga hinanib nga mga demonyo ni tangtang ni hubo kang Adan ug sa mga sumusunod mga kaliwat sa grasya. Natangtang ang sanctifying grace. Gitulis ang pinaagi sa pagtintal sa yawa. Kunya, bitangtangan usab ang tao sa himaya, sa pagkaway kamatayon, ug ang pagka-inosente, pagkawalay sala. Bitangtang po ni sa yawa, unya, giatake pagyuta sa yawa, ug naigo kita sa bulang sa iya sa sala. Ug sa hilo sa sala nga nagguba sa atong integridad isip tao, naliwat sa Ginoo nga nagdala og kamatayon ug dako kaayong samad diha sa atong kalag. Ug gibiyaan kita sa yawa nga nagpinal himatyon kay nganuman nalangkatan kita sa pagkabalaan ug sa way katapusan kinabuhi. Apan, dunay nabilin. Dili makatangtang ang yawa sa atong rason, sa atong will, nga gihatag gayud sa Ginoo na atoa. Na doon naghihapon kita'y kapasidad nga muila sa Dios. Unya, ang tao padulong sa Jericho, gikan sa Jerusalem. Ang Jerusalem, mga igsoon, nagpadayag kini sa pahulayanan sa Dios. Kay tuama dito ang templo usa ka balaan nga syudad ug adunay 2,500 feet above sea level. So taas siya nga lugar ang Jerusalem, nya balaan nga lugar. Ang Jericho niadtong panahon na nagsimbolo usab sa dautan nga syudad. Gitunglo sa Ginoo. Gani ang paril sa Jericho nahugno sa dihang gilibot-libutan kini sa arka sa kasabutan ug ang mga Hudiyo nga nag-awit, nag-ampo palibot niini. Ang Jericho syudad nga nagrepresent sa kalibutanon nga kinabuhi. Unya ang Jericho pinakaubos nga dapit sa kalibutan, 900 feet below sea level. Unsa may buti pasabot? Na human sa pagkahulog ni Adan ug sa tibuok katawhan sa kaliwat ni Adan, ang tao padulong sa Jericho. Isamot kadautan, padulong sa impyerno. Padulong sa kadautan, ang kinabuhi, kalibutanon. Libiya sa langitnong pagkinabuhi. Unang dali kay ta makasala kaysa pagbuhat og maayo, lisod ang pagbinuutan, pero sayon kaayo ang dinautan. Ang pari ug ang levita naghulagway sa balaod ug sa mga halad sa daang kasabutan nga dili gayud makaalim, dili makabayad sa sala. So walay nahimo mutong gilabay ra ang levita ug ang pari kay katong ilang mga balaod ug ang mga halad nga mga hayop dili man makatangtang sa sala ug sa makaalim sa samad sa sala ug dili makapabalik sa grasya.
Nya kinsa man ning maayong Samaritano? Ang maayong Samaritano, mga igsuon, mao si Kristo nga atong Ginoo. Nya ngano man padir nga kontra man ang Samaritano sa Israel? Oo, kaysa dihang nahulog ang tao, ang katawan sa Israel nagpakasala, nahimo silang kaaway sa Dios. Matud pa ni San Pablo, tungod sa salang panulundon, ang tao nahimong kaaway sa Dios. Ang tao nakigbatok sa Dios. Mao nga sa Jesus ang tinuod nga Samaritano nga nahigugma kanato bisan pa sa kaaway. Kita man ning kaaway. Bisan pa sa kaaway kay nagpatuyang sa pagpakasala, kay kung magsigit pagpakasala nahimutang kaaway sa Dios, nakigbatok ta sa Dios. Unsay gihimo sa Samaritano tungod sa iyang dakong paghigugma, gibubuan kitag lana ug bino agatong nabiktima. Ang mga samad gi bandage, no, gitambalan. Unya kini siya nagpasabot sa mga sakramento. Ang bino nga gibubo nagpasabot sa chalice diya sa Eucharistia. Ang mga pulong nga gilitok sa pari nagpasabot sa kalig-on nga maggiya kanato, maglig-on kanato, pag-alim sa atong mga samad. Ang kumpisal ug uban pang mga pagtulunan sa simbahan ug pag-alagad sa simbahan, maoy tambal, maoy nakaalim ang sakripisyo sa atong Ginoo diha sa krus na atong hinumduman gisaulog matag misa. Unya katong abutanan or murag hotel, dito siya nagpasabot sa simbahan. Then matud pa din sa Ebanghelyo, gitugyan dito ang maong nabiktima nga atimanon hangtod sa iyang pagbalik nga nagpasabot sa ikaduhang pagbalik sa atong Ginoo. Mao nga doon natay tulo ka butang nga atong mabalon karon. Tulo ka punto. Una, ang yawa, ang tinguha niya para ra gyud sa atong kadaot. So ayaw gyud og compromise og bargain sa yawa. Kana bang mubuhat kag daotan kay may na lang, pamangkoy laing opsyon. Uban yung udangop og mga mananambal kay maayo mo, mga habak. Awa jud na. Basta anything ayawanon para gina sa kadautan. Makadaot gina nato. Mura lang makaayo, pero makadaot gina. Ikaduha, na diha sa atong pakigbatok sa yawa, paglingkawas sa yawa, usara gyud makatabang nato, matud pa diha sa Salmo, usara gyud makalig-o nato ang Ginoo ra. Mo nga adto gyud ta mudangop. Matud sa Salmo, unsa dito yung Salmo? Sige daw atong nga tawag usap. Sige daw. Dangop sing, dangop sa Ginoo sa inyong kinahanglan ug mabuhi kamo. Mani, manang ang atong pagsimba, ang atong pagampo, ang atong paghinunso sala, pagduol sa Dios, pagduol sa altar sa Dios. Moro jud ni ang atong kadampan, ang bugtong makahatag kanato sa kaluwasan. Ug sa katapusan mga igsoon ikatulo, ayaw gyud palayo bulag sa simbahan. Kay kining simbahan moro ni matud pa ni Pope Francis, ospital. Mao ni ang puloy-anan nato temporaryo diri sa kalibutan, diin nagpanaw kita isip usa ka katilingban sa matuohon padulong sa kinabuhing dayon. Kumubulag ka sa simbahan, mawala gyud ang imong kasiguruhan sa kaluwasan. Amen.